Diyan ni Cordapia, makipilpila. Pag umatang ka nung kwa, dalang hita ngay nga kulay orange. Di dalang hita dito ay kulay orange. Ang ito ni dalang hita. Babatet. Kulay orange. Farmers Market tatangal daw Domingo. Naladawang kami nga nagreeng. Yeah. Exactly. Naladawang kami nga nagreeng. Iso nga saan ko nagatang. Nagitay dadumamanan nga bulbulaw. Nagitay bulbulong nga Gaputi Farms. Like mint. Gijay. Pati kale na ibos. Sabay, katumda tatanong. Makapagsao ka tinasayaat. It's so much bigger than the other one. Jai. Maui. Noy Noy. Yan. Nakayelo ka mo't Noy Noy. No, duman na lambaga. Sa ating mga pamilya at tahanan. Total ini. Ano ba na? Nanay Lenny. Konti pink. Dapat pink ko nga pinang mga. Sure tayo.